Abi ko man nga magtilaab ang tibok Mandaue, sa diyan kalit nga gisuspenso ang ilang pinilanggang mayor. Yan nagtuusad ko nga muhunong sa pagginhawa ang kalibutan para lang kang Jonas Cortes. Wa man di ay, kay bawa mo og ngano ni? Nganong ang tao walay paki? Tungod ka na sa kalisod sa panahon. Wanay gana mag-apil-apil ang katawan kay para nila lahi ra gyud nang maglaban-laban tang politiko nga naay sod ang atong tiyan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Kahibaw na tingali mo nga si Jonas Cortes, ang mayor sa Mandaue, mao'y pinaka-latest nga gipasuspenso karon sa Office of the Ombudsman. Di ta mahibunga na kay basta magtalisig abot na ganay ang eleksyon, magsinuntuyay tayo ning mga yawa kay kung nahitabo pa ni nga duwa ra ni sa anghel ang politika, aw din na kinahanglan nga magtigi pa na sila. Hagbay ra ng kalips-tulips si Jonkie ug si Jonas. Kahibaw ba mo ug unsay rason nga nung gipasuspenso gid si Jonas Cortes? Tungod ra gyud sa kamay kay butan. Gi-appoint niya kining usa ka Camilo Basaka Jr. isip OIC o Department Head diya sa Social Welfare Office. Nga putos ra gyud kunos buhat ang bit-bit ni ining diploma. Mao ra gyud taon ang sa aning Jonas. Nagbutang siya diya og dili qualified nga personnel. Pirtira yung gamayas issue. Mas dako pag sa ang makaligis og kiro kaysa kini kang Jonas. Pero kisuspenso gyud og usa ka tuig oy. Camilo Basaka lacked the eligibility and qualification to head the office, a violation of Section 483 of Republic Act 7160, otherwise known as the Local Government Code. Pero bilib ko's composure ni Mayor Cortes kay bisag gitinuod na ni siya ron og kastigo sa ombudsman apan kung maminaw kasi ang mga tinubagan. Kalmara magipong kaayo ang mayor. Hinay ra gyapon niyang tingog. Wagi bisang gamay kaayong kasuko ni Kabalaka ang makita sa iyang dagway. Matod pa sa usa ka reporter nga akong amigo, naminaw ko no siya sa press con ni Mayor Jonas Cortes niadtong adlaw nga Huwebes. Unya, feeling ko no niya nga igora siyang nitambong og seminar sa Forever Living. Positive pagid kuno kaayo si Jonas Cortes. Unya, doon ay gibukaton ang iyang mga tubag. Way lipog ba? Di pareha sa tungo sa katao, katunggingan lang may krama, nga kada bukas sayang baba, may banan gyud og dako ang iyang katungganan. Ang buta, og giseryoso pagid ni Mayor Jonas Cortes ang iyahang nahiakuman. Kanagong garbo kayo niyang gipahibaw karon sa publiko nga, ready na ang ako ang transition team nga mao'y pupuli niya nako, pinanguluhan sa ako ang vice mayor nga si Glenn Bersede, etc. etc. Patay, basin tingali o gusto na po tingaling mo pahuway ba ni Mayor Jonas Cortes no? Unya kabantay sad mo nga stress na kayo og naong si Jonas Cortes? Hasta ko ang iyang aninog, giuban na. Pero kung ako ang inyong pangutan-on, ano akong opinion mao ni? Doon na gyoy lama sa politika kining pagkasuspensuhan ni Mayor Jonas Cortes. Matod pa ni Frank Marilong akong idol sa usa siyahan kolum diya sa Sunstar. Nakalimtan gani ko ng pagpasabot sa ombudsman nganong nag-grade misconduct ni Jonas Cortes. Bitaw sa kay kini diyang balaod kapag kunta klaro gyud ang husay kung ngano o asang dapita nga matawag ka nga sadaan. Kini kang Jonas, klaro man kaayong gidali-dali ni ba? Mura ni siya katong pasyente nga pagpa-check up sa iyang dentista aron nga madali o di na kinahanglan ibton iyang hingo. Giputlan siya ko. Sakto po. Pero suwa pa biya ni gawas ni ang kamantuan sa ombudsman. Sayod na matas mga balita nga ang una yung giyakan nga palagputon mao ang city treasurer ni Jonas katong si Juan Regal Oliva. Og matod ba ni Atty. Regal Oliva nga natural nga unahon kinilag target ang akong opisina kining Office of the City Treasurer kay siya di kuno ang kustodyan sa mga election paraphernalia ubos sa balaod. So political gini ay ang motibo luyo ni aning tanan. Og dungan pagid ni Oliva nga ang mga Ouano kunoy ni maniobra ni dito sa Manila. Oliva said that reliable sources from the Department of Interior and Local Government, the ILG, and the Office of the House Speaker Martin Romualdez have confirmed that it was Ouano-Dizon and members of her family who asked for her to be replaced. Pero tayong pasa,
Unsa man diay ang katakos sa grupo nilang Congressman Lolypop Ouano nga para nga makapangbraso sila ngadto sa mga dagkong ahensya sa gobyerno sa kauluhan. Diin man magsukat, no? Diin magsukat ang ilang impluwensya. Matud pa diri sa usa ka article, House Speaker Martin Romualdez's wife, Ieda, is the sister-in-law of outgoing Cebu Provincial Board member Jonkie Ouano. Jonkie is the youngest brother of incumbent Mandaue City Lone District Representative Lolypop Ouano-Dizon. Mahog! Nga bayaw ra ni sila sa board member Jonkie Ouano o si Speaker Martin Romualdez kay managsuon raman ang ilang mga asawa. Kung mauni, aw perting likunas gisandigan sa mga Ouano bay. Speaker of the House ang baker, oy. Di basta-basta, mas gahi pa nas haligi nga gipamugbok ilaw muspir uno. Tanawa nga kinganlan ni Inday Sara og tambaluslo si Speaker Romualdez. Aw yabo yang confidential pan. Storya pa sa mga balibuon og dila. Buhaton gyud kuno sa mga Ouano ang tanang paagi nga naas libro kung unsaon nila nga mapapas ang usa ka Jonas Cortes Diaz Mandaue. Kay kung mahimo pa nan kuno nga ibton ni Jonkie ang lababo sa ilang kasilya so niya ipuspos nga tos-o ni Jonas Cortes aw ang bayron na iyang gibuhat. Ingon ana kalawom ang dumot nila sa politika. Ug alang sa wak mahibaw, there was a time nga ang unang gikasangka ug gilampasog yun ni Jonas Cortes pagka-mayor sa Mandaue kay kini si Jonkie Ouano. This was way back in 2007. Ug sukat niya to ug hangtod na lang karon wa gyud na palabyas mga Ouano. Ug kining ato karon na saksiyan, sumpay ra ni sa nagpadayon nilang love story. So nga akong pangutana diha sa mga taga Mandaue para ninyo karong adlaw. Manpabilin ba mo ni Jonas o mubalik na sa bus mga Ouano? Wa gid mo'y kalahian diri sa amo Cebu City sa. Gabalik-balik ra sa ning among putahe dili. Kundili Garcia, Rama, kundili Rama, Osminia, Diaz Mandaue, Cortes, Ouano, Cortes, Ouano. Pero kahibaw mo, doon na rabay usa ka pagtuon. Pagtuon ni sa siyensya. Nga kung ang usa kuno ka tao, nangita o kausaban apan kabalik-balik ra og pili sa iyang naandan, ang tawag kuno anang tawhana? Kay buang The Not So Late Show with Jason Monteclar.